Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa atong Palamay Drama. Kung ako din pasalamatan itong nag-comment sa ato ang drama. Isa dyan mo nakapadasig sa ato magpaspas o edit. Karon nakahuman na dyan kong edit 1 hour gapon. Ako na po ni-upload para maka-upload ta sa atong drama nga Part 64. Sa di pa na to sugdan itong drama, magbasa sa taas sa mga comment. Oscar Abayadug, salamat na sa idol habang tumatagal lalong sumasarap. Salamat jud kay sa imo bro. Pirmi ka kasunod sa tong drama. Kang Jojo Buna, bag-o ko naka-subscribe dol, nindot kayo imong drama, lingaw kaayo mi diriya while kapanday mi, uban akong igsuon, katawa jud mi pag-ayo. Jojo Buna, bag-o ni na akong komentor no. Si Analisti, salamat idol sa pagbasa, more power dol sa imong channel, padayon ng always support jud mi kay makilingaw jud imong drama. Salamat kayo. Analisti, Buyit Lidra, salamat idol sa pag-upload ng drama, paspas kayo. Salamat pod, Buyit Lidra. Lisa Adwan, salamat idol, minaw ko pirmi sa imong drama, makalingaw kayo. Salamat kayo ma'am, Lisa Adwan. Kang Birna si Roy, lingaw na sad mi idol, salamat kayo sa paglingaw namo. God bless you dol, more power, salamat kayo. Birna si Roy, Ilin Basil, lingaw jud sa imong drama idol. Uy, pati akong uyuan, sige, nagud paminaw sa imong drama, unya mukalit lang gud siya ang katawa, nalingaw jud kayo siya. Salamat kanimo, Hilin Basil sa pag-comment no. Susit Palmiros, salamat idol, isa jud ka sa nakalingaw sa mua kay naa na pod imong bag-ong upload, more power dol, God bless. Salamat pod kanimo, Susit Palmiros. Ang bika naa na pod ang makalingaw nga drama, salamat sa pag-upload idol, lingaw na sad kaayo mi. Nahugno or ba jud ang payag sa among silingan tungod aning drama. Tawa pud ani nahugno ang payag jud. Pastilan jud ning drama, uy, karon nagkalingaw na lang taon siya panday sa iyang payag kay nahinaykan man jud niya pagkaguba. Grabe jud no. Nagguba jud ang payag karon nagpanday na lang. Salamat kanimo bika no sa imong pag-comment. Kalingaw pud imong comment no. Salamat dol, makapaminaw na sad ko sa drama nga makatawa jud ta. Salamat Brian Ortigal. Lina Buna, tanggal man atong stress aning drama, kalingaw kayo. Salamat kanimo Lina Buna. Si Janice Amora, salamat na sad ko nimo sir sa imong mga upload sa mga drama na makalingaw kayo. Salamat Ma'am Janice Amora. Pero medyo ka kasunod sa atong drama no. O puspon ko daghan kayong salamat Ma'am Janice Amora. Kang Romy Boy, di hahalingaw drama na pud oy. Lalaki nga bunguton man, salamat idol sa pag-upload, katawa na pod mi og nalingaw. Salamat kanimo Romy Boy, pirmi kang kasunod. Kang Music Lover Mix, matay ning dramahan nimo Lods, patukar na gani ko sa imong drama, unya timing pod dunay naminaw sa imong drama nga byudo ba. Pastilan Lods, natingala man mi, nagi adto og kasagingan ay nagbangag man day og saging og dito ni pagawas. Pinuang ni mo Music Lover Mix, saging jud gipangagan. Di ba? Katawa. Katawa ang putaan ni Music Lover Mix no. Bangag ang saging. Salamat sa imong pag-comment Music Lover Mix. O uspon ako no. Daghang salamat. Ug di na to dugayon mga listeners, ato na sugdan atong Palamay Drama Compilation Part 64. Ako si Nelson, ginaingon, ang babae sama sa bulang nga kristal nga angay paggaon ug ampingan. Mao ni nahitabo sa akong kinabuhi, nga di na ko mahimong may kalimtan. Beautiful girl, wherever you are, I knew that I saw you, you had opened the door. I knew that I love again. After a long, long while, I love again. You say hello,
mo karaan tao diya. Harana pag yun. Dali na mo, Uy Nelson. Karaan ko siya yung tanta. Ginang, oy. Nelson, gabi dayon mo diri. Dali na mo. Ay, Ano dako. na tanta? Bay. Paungan na yung sista kay Paul Bernadaan. Kung ano tagkanta kay Bisodlo na tadul sa sila. Dali na. Tanaw yan. Oh, snacks among tuha, oh. Ayaw na rin kay busog pa mi. Ay, sa, ako kay, mo ko nagdinira, gigutom ko dulce. Mao gani nga pang snacks mo. Ako'y naghimuan ng tuna sandwich. Ay, tuna sandwich dahil na. Tunag kaon ba? Oh, tuna sandwich. Nga na day gabi, di ka mo kaog tuna di ay? Dili. Hala, sorry gyud. Di ko mabalibad ba? Ay, ikaw ba? Sige na, ikaw binuang diya na. Noon sa taon ka iya boy. Uyab, uy. Hala, oy. Ninot niyang tinawganay no, kay uyab. Magduda ko kung kinsay bayot ninyong duha. Siya! Kansi ko na. Lumbaan ay pagtudlo kinsay bayot. O sige na mo, oy, snacks na mo diya, oy. Kaon sa... Karing dulce-dulce. Ah, Kung ikaw ang himuon na mong judge ba, kinsa yun na muduha ni Uyab Nilson ang bayot? kamu doa. Nagkaway. Hindi naman noon kami mutang tao si Sulting Donsi nga kami ko nung duha si Uyab Gabi ang payot. Nainlabra po kong Donsi na. Pero si Uyab Gabi may nakaon na tao pang Uyab niya. Pero may chance man siguro kayo pa masugta ni Dulcis Gabi tao na kung Uyab Gabi. May sulti na kung Uyab Gabi ani. Paibaw na ako siya nga gusto kong manguyab ni Dulcie. Ay, okay lagi ko Uyab Nilson. Mo nagingon nga, may the best man win. Sige, go! Murag ikay win na ni da. Hindi ka malain ako ha, Uyab Gabi. Oy, di, Uyab, uy. Sure ka? Sure na sure. BFF good ta. Way malain. Kita na good ni. Sige, thank you sa pagsabutin mo Uyab Gabi ha. Para matuo ko nga di sabot yung lipstone. Ay, sa mong gawin. Ay, ayaw mo. Ay, kung baksan. Buhay ko, Uyab Nilson ka. Mabayot ko pa. Binuang di ako yaboy. Daod sa nagutaon mong duha ni Gabi Nilson. Oh, kay nga naman, nag-away sila. Abi ba na kung dili sila mag-iningon anak, kay sumpay na ba na silang tinae, nga bisag kung saon pa nimo, di na gyud magbuwag. Relax lang ma. Kaya wala man mag-away sa kong Uyab taon. Bitaw, wa sila mag-away, pero usara ka babae ang ipanguyaban. Unsa? Unsa man mawa mo ilang babaeng nakitang ining dapitan Nelson, si Dulce ra gyud. Ama, sa rin na. Ibabay ikaw dahil. Hindi ka babae Ay! ko. Oy. So, timing nga lang. Usa na ka babae among gigugma. Na Uyab Gabi. Si Nelson ang akong gisuguit. Oh. Nganong nagran-away man mong duha? Nagsabot mo ka mo nga may the best man win. Gabi. Gabi, nahilak lagi ka. Hila ko kay... Nalipay ko nga si Uyab Nilson ang nakadaog sa imo kasing-kasing. Bida sa nuyo. Kaya abin ako. Hila ka kay sakitan ka. Di ay. Binuang ng imo. Okay, Juan. Uyab, yung pista na ng paghilak na ko eh. Tears of joy ni eh. Na, madana kang artista sa puting tabil, anak, Gabi. Benilson, ikaw magkinakatag-iya ni Dulce. Ang pingis siya. Bangga siya, ha? Gaon na yun. Sorry siya. Gaon. Ang pingal rin pag-gaon siya. Sama sa kabulang ang kristal. Beautiful girl. Wherever you are, I know that I
saw you. Hubog na ko, uyab, eh. Uyab. Uyab, hubog na ko. Hubog sa kuyab. Ikayab, hubog sa kayab, ha? Hubog na ko. Sige, balik, eh. Sigbalik tahan eh. Uyab. Uli na ko, uyab. Uyab, ambing. Pabantay sa mga irong buwang, ha? Ikaw po, uyab. Pagbantay sa iro nga, naglaway. Ito na magpatakang pamaak ba? Bida, no? Ato na ko, uyab. Sige. Nanay. Lipong na ka? Lipong, oy. Hubog na dyan ko. Tawag na ko. Ay, gabi. Hoy, masay mo tuyo. Hubog ka sa. Nanimahok ang beer. Kaya di kas bahos bear dulce. Uy. Ah, okay. Suod ko, ha. Uy, nga nang isuod magka nga matuog naman ko. Oh, magduhog ta. Pansa, agad pag ang gabi ha. May bawaan ka kang Nelson na malaing siya ni mo. Lain? Ay, di na mahitabo, eh. Wa manggani kung malain nga siya'y imong gisugot. Gabi mo kong kikapos. I love you, Dulce. Ilips na lips ko ni mo. Nagilty ko sa nahitabo na mo ni Gabi. Unsaon ako pagpasabot si Nelson kung mahibaw siya ini. Masamay akong irason niya. Huyang ra kay ko nga dali rang nadaha sa pagromansa ni Gabi na ako. Dili. Nakonsensya ko. Happy Mansuri, ha? Ang dawatan ng chocolate sa buwak ko. Thank you, Nelson. Happy Mansuri. Ano ka, Dols? Excuse me ha, murag, excuse. Ay, anong tos, Dols? Galit yung bibi, ha? Anong tos siya? Lord, nagsuka ko. Dili ni mahimo. Sorry kaayo, Nelson ha. Galit nga, naglain ang akong gibati. Kung pauli na ako, Dols. Ayaw, Nelson. Month sa rin nato ron, di ba? I love you. Dols, I love you too. I love you. Nelson. Nelson. Oh, Nelson. Uy, kalit ako na ni pa. Man siya manangid na ako nga bakasyon siya Davao. Unang kubuhan ko na siya dito. Grabe sa O niya, wa ka matinga, anong unong kabuan siya mo bakasyon sa Davao? Pa, nahibong ko. Kalitan ko ini da. Nelson, nak, nauli na si Dulce. Mau ba nga? Pastilan, daghang natingaoy ug nagduda. Kay pag abot gud niya, may bata mang gamay masyang gikugos. Ha? Makunmao na amo tong anak ba? Sa? Inyong anak ni Dulce? Ma. Uy, mura magdili, nak. Ah. Kay, wa man maliwat ni mo ang bata. Ma. Tuwa man maliwat si mong uyab nga si Gabi. Utsa nga? Naipit yung kuba. Sorry, Nelson. Sakto ang imong mama. Dili ikaw ang amahan ining bata ko, dili si Gabi. Pero utsa na itabo. Dols, ano si Gabi may umahanan ng bata? Tugod kay una ming nagka-sex si Gabi kay nimo, Nelson. Nahinumdum ka atong nag 1 month ta. Nagali kong biya nimo kay lain ang akong gibati ato. Nagsuka ko ba ayo ato. Mabdus na ko atong buwana. Mura kong gidatugan sa kalibutan itong hiyaw na eh. Wa kong kasabot sa kong gibati. Gitutukan akong mayo ang bata. Murag ako? Murag sa dili. Ipit yung kuba.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Panyang. Inaingon, bisag pobreta nga taga-probinsya, pero kung makaadto ba taog syudad, no, doon nagiging lalaki nga dato nga maibog ka nato. Mo kininay tabos kong kinabuhi, hindi na ko mahimo. Mahika rin ta. Siya lang nga? O, ikaw? Dahil balik dito sa syudad? Ha? Iya kang pasudlong dito og trabaho? O tatay, adun ako no dito ilang silingan tatay nga dato. Ug nagkinahanglan pud og katabang tatay. Ikaw lang gud may balo. Basta doaw lang po taong ko din kanong anak. Ay kada sweldo na ako tatay, muduaw ko kanimo. Ako gid ka na ipasalig kanimo tatay. Salamat nak. Dako gid ang ako kalipay kung maminyo ikaw dito sa taga-syudad. Tatay sad oy. Dili po tingali na mahitabo oy nga taga syudad mo punit ka na ako. Probinsya na baya ako tatay. Layo ra kaayo ka nas tinuod tatay. Unsa lang mga nasulod nga bagas imong bag ang tanang biste nga pagkadalhon mo sa syudad. Ay wala na ko ginahurot ang tanan og dala tatay oy. Ay ganyo mong taon oy. Pipila lamang gud ang ako ang gidala nga biste. Kaya to may dagang ukay-ukay sa syudad tatay. Magpalit lamang unya ako dito. Nagsuldo na ako. O kaya, kabala gud. Ay, ikisa ba ni nagdanga-danga ni o? Uy, hala. Anihan naman si Mayang di ay padulong diri oy. Mayang bagay nga, di ko klaro dat. Mayang gay nga. Hala nga. Ay pagailisi ka ng imong antiyuhos tatay. Palagi mo na din sa tulsa. Day Mayang! Day Panyang! Ready na ka! Ato na ta na! Kalinak. Panyang na kayo nitawagin mo na. O day, ready na ako oy. Dali na ka naog na! Biliban ako ni Mayang ko eh. At sinutihan mo, taga-syudad. Nakikatawang, taga-booking magtuno na to. Ay alanghan tatay. Nasama na to ba sinutihan? Ay dukay nabaya ka na siyang nag-a-star dito sa syudad tatay. Sige tatay, anton ako. Manglarga na kami sa syudad. Ay, salamat inton kay nakasakay dayon tagbas. Ay na-timing pud oy nga dunay nakaagi dayon nga bus. Kung madugay kag isa sa syudad Day Panyang no, mawa na pud unya na imong tuno sa sinultihan sa ato sa probinsya. Ay bitaw day Mayang no. Taga syudad nagyud kaayo imong tuno ay. Abi mo Day Panyang. Dunan na baya ko'y uyab nga taga syudad. Ano siya lang? Ay daoy. Kaipon ko baya nimo oy. Ako day Mayang no. Manginaot pud ako nga taga syudad pud ang akong mauyab. Pero Day, dili man gud dato ang akong nauyab gud. Pobre raman siya. Driver siya sa usa ka dato nga pamilya. Private driver uy. Ay bahala na lamang gud. Basta kay taga syudad. Ako day no, inig-abot na ako sa syudad. Magpa-chancing gayud ako sa mga lalaki dito. Aron makauyab pud kong taga syudad. Uy. Konduktor, lugar lang bibi. Lugar palihog. Lugar ng birds! Ay, Ay, Tada, Day. salamat. naog na ta. Sige. Salamat in taon kay naabot na kita. Tanaday. Ni anagayud kita, day. Asa man ta ini, oy? Kanang balaya ba nga niya sa atong tungod ang bahay sa imong amo? Asa man ang bahay sa akong sudlan nga katabang, day? Dili pa manggod din higud. Musakay pa tag tricycle. Tapos unahan ang atong antuan. Tricycle, sakay mi para. Ay, nanay ni Abli sa gamay nga gate ay. Ang saya to. Uy, Mayang! May adlaw sa Ruel. Oh, balik ka gikas probinsya? Kisa ko yung mo? Maayong adlaw kanimo, sir. Oo, may adlaw sa di mo inday. Ay, sir, siya ako silingan dito sa among probinsya, sir.
Unya kanang siya po na akong pasudlon dinhi sa inyo isip bagong katabang unta ninyo. Oh, mo ba? Okay. Okay na, sir? Sige kayo eh. Tanas taas day. Kisa tuwing nga ni mo, Inday. Panyang Sir Gwapo. Oh. Tana. Tanas taas pa niya. Aron ila-ila ito kasi kung asawa nga na paralyzed town. Dali! Ikaw di ay ang nang-apply o katabang? Oh, ma'am. Ako in town. Dawata in town ako, ma'am. Okay. Nagkinahanglan gid me. Ako siyang gidawat. Honey. Unsa may akong trabaho din, sir. Ma'am, mag-aatiman ba ako kanimo, ma? Dili. Oy, Ako anday, nanay, muati man ni ma'am ni mo. Katotiguan nga babae. Amo asang pilya, amo asang silingan taon din eh. May gipalit las gawas. Mao nga, ay kabalaka, ana. Matod ni sir nako, day panyang, pag-atiman sa bahay lang ko ng imong buhaton, day. Ay, sige, sir. Makamauman ako ni anak, sir. Kanang manlabaon niya, mangluto sa pagkaon, sir. Nahuman na kayo ako pagpanglimpyo sa balay. Abi ko bag ako'y pagtiglabas ilang mga biste. Adun naman day sila'y tiglaba pod na sinuhulan sa gawas. Hala? Si Sir Ruel, may gawas sa banyo, gikan nga naliko. Ay, nag-brief man lamang na siya, uy. Uy, hala. Niya siya paingon sa akong nahimutangan. Panyang? Sir? Katuwang karsunis na ako og t-shirt nga polo sad i-apil lang sa to katong gibutang nako dito paliw lang ko utaw ato ha na may dikurinti nga utawanan dito. Parang naghikap ba ikaw, sir? Bitaw to i-plancha dito nga dikurinti utawa to ha. Try ta. Oo. Kung utawon, sir. Lami simbayan na da. Kung asawa inutil na looy malooy na kung majorjir sa inutil magtuong laway uy. Kinespanyang tripingan ko ni Behana Mao ba day panyang, ha? Ay, lagi day mayang, oy. Kanunay gayud ako makakita ni Sir Ruel ay nga magabrief lamang. No? Ugdo ra ba kaayo katubangan? Ay kana kay ugdo sa ato pa dako ng iyaka. Hala no? Sama sa kong uyab uy. Hala ugdo kay katubangan uy. Sa dihang iya kong na virginan has kang hanga lagi sakita lagi. Hanga sakit gyud. Hala kaya ay manimo day mayang, oy. Ako sa day mayang, ingon ana sab ang gusto kong matilawan. Sakit nga halang-halang. Maayo unta ko na doon ni lalaking manguyab na ako day, oy. Gusto na kay ko nga mutilaw og sakit nga halang. Ay, migawas sa Espanya gikan nga ligo Espanyo. Nagtapis las tuwalya. May abihana ay nindot king tanawon nga basay ang buhok na murag probinsya na kay dating misuod siyang kwarto ay iyon na bi kuhaon kong duplikit nga yaoy sa puntahan siyang kwarto kung iyang kidlak mablin ako sudlon ako siya og sawayan ko ka ni Chir-Chir siya. Siya'y pahungawan ko sa kahidlaw sa akong asawa. Uy, hala? Sir Ruel? Ikaw magod kining misod sa akong kwarto, sir. Agoy, sir. Mahabot na lang akong sapot, sir. Nagpantera baya ko, sir. Sapot ba'y tawag ni ining tualya nga gitapis na ako. Alam ka istorya. Ha? Ay, sir. Gakos to. Iimo akong kalitag ako sa ugalok, sir. Uy, ang imong kuan, sir. Nanabakit sa kutiyan, sir. Kataas ba? Kutiyan, sir. Kagahi ba ni Ana, sir? Nalilis ka, Trey. Ay!
Di mo naman. Klaro kayong virgin. Virgin na siya. Kanino? Ay, pero kay may dugyan ka lang, ha? Ay, nagpagtingog ha. Tumlang kay laing kay pabinawang imong tingog. Hala, o dayon ko makabangon nung mas naitabo na mo. Nya kay kanunay naman ko niya nga hatagan o kwarta. Kada kamang niya, kwarta. Ay nakatigong gayad ako og dako-dako nga tandaan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Boboy, ginaingon, ikaw na ta akong gimahal taon o giguma. Apan mo ako damna nga, kalit na nabalik ang bati na kong kagapon. Pero dawaton tan lang nga, dili yun kita angay susagusa. Mao kini na itap kinabuhi ko, nga di na ako mahikalintan. Gipanaat ko na untas ako kaugalingon nga ang lalaki nga makadahan ako sa altar sa kaminyoon. Mo'y tugyanan ako sa kong kaputli. Mahal na ito sa usa. Usa, kaangay mag-uon. Ano, pobre ko? Pag kita magdayon day, buhato na kong tanan. Aram mo buhi ta, ubad sa atong mga anak. Apa di na mahitabo, Pupoy. Kaya ako mga ginikanan, dili man masugot nga ikaw ang akong mabada. Ay, may mong dating mami. Supak si tas gusto na to. Sige, karong gabi ako silang sultihan. Ay, gusto si Daddy to sa Manila. Si Mami na lang ang sultihan ako nga natukyan ko na nimong akong pagkapapay. Sige, sige. Sulti siya. Kung masuko siya, dahil sa inyo, taman ta. Punta doon, bahalang magpuyo ng pinobre. Basta, bahal na ito ang usag-usag. Oo, Popoy. Tana na. Gawas sa tabi ni sa buwan. Yun na lang ko i-travel. Nga pauli sa inyo. Kwarta o, dawatan ni si Ayaw, Kina. ayaw may ikog ni mo. Ikaw pa nagbayad sa motel. Ako na lang muli sa amo. Mag-jeep lang ko. Sige, manawad na ko aning mong auto, ha? Sige, ito na ko. Sige. I love you, Popoy. I love you. O dili magit kita ang magdayon, Popoy. Apan akong ipabaw ni mga akong kukma. Mahal ta kaayo ka. Di ta kamalintan. Samtang may pinitik pa ang akong kasing-kasing. Huh? Siya ginihangyo na ko nga manood mig motel. Ano itugyan ang iyang kagalingon dari. Ang iyang kaputli dari na ko. Virgin na lagi pa. Virgin kayo. Ang itong iyang gibuhat kay basin ko noog. Ang itong katapusan na mong panagkita. Dadon siya siyang mamig dadis Manila. Para na ako no, mahimo ba yun nga iyang supako na iyang ginikanan nga magbuot kong kinsang lalaki nga iyang himuong bana? O, sa lagi pa, pero hadlok lagi siya kaya masupak niyang iyang mga ginikanan. Iyar ba taong daddy, may sakit rabas kasing-kasing. Madlok siya di lang at kiyon iyang daddy kung mamatay kini. Ay, pastilan. Pagkaluoy ba ini mo na? Kaluoy ninyo. Anong nakaginikanan pamantawon sa dila o mga batig-batasan? Nga di man musugot nga makauyab o pobre ang iyang anak. Unsa? Mo na, Mami. May nahitabo na mo ni Buboy ka ganina. Iyan na nakuha ang akong pagkapapay. Animal ka! Mami! Buang ka nga pagkaanak! Ayaw alam mo. Hanggaw ka! Sakit tayo, Ben! Pasod sa imong kwarto! Dili! Mami, hanggay! Ay, ayaw ko kinuya! Mami, hanggay! Dinhi ka na gyud sod sa imong kwarto. Unya ka na makagawas dinhi kung makalarga na kita sa Manila o kining imong cellphone. Kung na kiniihatag nimo aron dili mo na makontak pa katong musimos nga Buboy. Karon dahil sila, inon ko siya. Nagpadako na ikaw sa Manila sa labing madali na panahon. Dugod lang among pagpadako pagpa-eskwela nimo. Kay napunta ka lang sa lalaki nga pobre pas ilaga. Anak ka nga masinopakon sa ginikanan. Buo ba, anak? Pa, gidari ko sa Manila.
Si Adela siya magigikanan. Nagkita ni Pangto-Sangtot. Nak, Uboy, Pa, kinilibo ata ha. Wa na sa dila. Impita siya nga nawa ni mo. Pugsa na lang siya sa ikalimot ha. Og si Nora, ko siya gusto ni mo. Nora? Nora, oo. Panguyabi siya. Panguyabi siya, nak. Aron malimtan mo ang imong kagahapon. Mahal kayo ti kabuboy. Ay gani, sangko sa langit ang akong kalipay nga imo kong gipanguyaban. Tinodor. Hantod karon. Niapas ko kasi sa Adela. So, day Nora, paliw tabangi ko. Kalimot ko niya. O Boboy, buwan ako ang tanan aron. Malimtan mo ang imong kagahapon. Buhaton ako ang tanan, Boboy. Nalingaw ka ba karon sa atong pagpanuroy, dong Boboy? Oo, lingaw. Wanya, asa pa man ang gusto ni mong suruyan nato, hmm? Kawaday ka ng hangiyo ko na ubi. Ngaon sa man? O, kawan ka ng manutag mo tilay. Oo ba? Abi ni mo dong, kana kita akong gipaabot nga butang nga gusto na kong imong pangayoon ako. Di lang ko ganahang mo offer og una kay syempre babae ba ako. Maong sige. Dan ako sa dapit nga gusto nimo. Ni bagkong mga istorya. Bye driver. Hato di ba sa 12 nga motel, bay? Katabi sa imong lips tungkoy. Sukat, karon pa po ako kasuhay. Nakiglips sa lalaki. Kaya mo ko kasuhay ka inuya. Buo ko. Kanindot mo lawas. Mo ni gibarbasan. Gipangandaman ni nako daan. Mao. Ni ako sa mong bahay mo? Boboy dong. Nagsigi og hila kang akong anak nga si Adela. Masakit nun siya kasi. Nagsigi siya og kaguol. Ug mabdo siya sa imong anak. Nasudla di siya sa buna mo? Oo. Busa maluoy ka. Kuyog na ako. Tuas siya sa bahay. Nang nga naabot gikan sa Manila. Umaanak na nga akong anak. Kung masugot na ko nga kamo ang magkadayon, Boboy. Kasal mo sa labing madapan ako. Maluoy ka. Ito'y magpagkasal, Boboy. Sa Dila. Anak, dawaton lang na to nga. Di kita nagkadayon. Plan ko sa Dilawa. Sila, makasulan ko ang babae nga matuod akong gimahal. Kung mauna, magmamatay na lang ko. Maghikog ko. Magpakamatay ko. Nora! Grabe ang kaluoy kong ibati ganito kang Nora. Ano ko siya ang kalimtan ng tanan. Okay, maugi akong pakaslan. Babae nga tinuod kong gimahal. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpapaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Si Lorena, naingon, bisan ikaw way gusto sa lalaki nga nagmahal nimo, pan sa kadukayan, ikaw makat-on ra gyud sa di madukay sa paghigugma tungod sa iyang kabuutan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na po mahimong mahikay. Hala, mao pa di Elsa? Buwag na si Boy at siyang uyab. Uday, kayang iyang uyab, gitaban maglaing laki. Guul taon kay siya. Ala, day, silingan man yun mo. Ing na siya, day, nga, manguyab siya na ako. Nakagusto jud ko anak niya, ay. Si Terso di ay day, nakagusto mo na siya ni mo. Siya na lang mo isugta, uy. Day, kung gano'n na niya, uy. Si Buyet man, siyang akong gusto nga mauyab. Adaw gaya naman ko na sa'yo nakagustos Lorena na ko dahil isa. Pan, di ko ganahan mong uyab ng babae nga, way gusto na ko. Buotan ba ng amiga na ko, Iyet? Ug makauyab mo, nakasiguro dyan ko nga. Makaton dyan ka sa paghigugma niya, promise ay. Di lang ko. Kay looy na niya siya nga akong hilabtan tao niya, wako'y gusto tao niya ba. Di ko sama sa bang lalaki nga, mapahimuslano si gayon. Busa di lang ko day, dili ko Ilsa. Buyet. Isa, nasa silong si Terso. Imong gipadayon, noy? Ay, nakoy. Tinarong man na siya na misita. Ako lang pong gipadayon. Ato pa nga to. O kung mahimusugta na lang, buotan ba na stersonak. Lagi na buutan na siya, pero magod ko'y gustuhan niya,
ug kay ni aman siya nala sige. Ako na lang nang atubangon. Apan ako na siyang balibaran sa gugma nga iyang itanyag diri na ako. Kay wa gyud ko makagusto anak niya nay bisag gamay. Oh, naala, sige ikaw, good. Sige ka nauga siya silong kay nagpaabot siya di mo. Day, Lorena. Mao ka na Terso. Masayod ko nga tinuod kang nagmahal na ako. Pero wa mo ko'y gusto nimo. Uy, hinigala ra gyud akong pagtan-aw nimo. Maluoy ka, day. Suktan ako. Mahal kay ti ka, day. Bueno, balik ka lang ko sa sunod kayon ha. Basta kay kahibaw na ka nga wa ko'y gusto nimo. Ug labaw sa tanan, may lalaki ko nga nagustuhan. Nga mo ay gipaabot na akong manguyab na ako. Si Boyet. Ayaw anang buyot, day. May uyab naman na siya, day. Nasayod ko na. Uyab na si uyab. Buwag naman gud siya siyang uyab gud. Huh? Busa kon mahitabo man nga manguyab siya nako. Sukton ko gidayon siya. Oh, day, Lorena. Oh, ikaw mo ganyan waiters. Sabi na ko kinsang bisita na ko na. Nialay ko bayit kay gusto kong istorya nimo. Kana kung di ka busy rong adlaw bay buyit. Wa kay duty ron. Ako kay duty. Ikaw, saan mo ka? Kay baho? Wa ko'y trabaho sad. Okay ra. Mama, dali bay. Ato stress na magsulti ta. Tana waiter siya. Mau din ituyo siguro ako bahay Lorena. No bay, wa ko sugtang Lorena lagi kay ikaw man yung gipaabot nga manguyab niya. Oh, Mo nga ni agi ko ron bay. Ang iyon di ka nga ayaw gid panguyab sa Lorena bay. Maluoy ka bay buyit. Uy. Mao ba bay buyit? oh bay. Say kadlok nga muyab ko ng Lorena, probida sa noon. Di gina may tabo ay okay gusto sa gamay na. Ako lagi kablakan bay ba? Basig imong pahimuslan ang dako niyang gusto nimo. Tang istorya, di ko yung naanang klases pagkalaki bay. Ako'y lalaki nga di ko mapimuslano si gayon. Dayon na yung pangpunguyab niya bay. Padayon na bay Terso. Mao ba day, Lorena? Gusto na ka nga magminyo, day? Pag short diha, uy, pagtarong pa, gusto na ka? O gani. Pero uy, hangtod dun ba? Wa pa man gyud manguyab na ako sa Boyet. Uy, siya man ang taong gusto na kong uyabon o pamanhon. Ay, pastilan ni mo, day, uy. Ano lang pangandoy nga, magkauyab pa mo ni Buyit, uy. Kana kay nasayod siya nga nakagusto ka niya, unya wa siya manguyab ni mo, nagpasabot lang na nga wag siya gusto ni mo. Busa, si Terso na lang. Sugta na lang siya. Kay siya ang tinuod ka na higugman ni mo. Ako na lang yung tingay na sukton Terso eh. Bahala na lagwa ko'y gusto anak niya. Aw, sige, uy, okay ra gid na. Makaton ka na sa paghigugma anak niya, day. Nakasiguro jud ko, anak. Busa, sugta siya, ha? Sugta si Terso day, Lorena. Tinuod ning gisulti nimo, day Elsa. Sugton ako ni Lorena kung mamisita ko niya sa ila. Aw, lagi, Terso. Busa, sige na. Pamisitahin siya karong gabi, Oo, o day Elsa. Mamisita ko niya karong gabi. Ug salamat kay ha. Salamat ining imong gitaho na ako. Okay ra, uy. O kung magkauyab na mo, pagkastidayan siya, ha? Aron di na siya mawapas imong kinabuhi. Yamatra. Sugton ka na kuno ni Lorena nga. Mamisita ka niya ugma. Usap. O tay, busa di ko palagyo ning gabi na tay. Pagistahan din ako sa tay. Anala. Ako ka man yun ka. O gusto anang bayan na. Sige, go ahead. Make my day. O tambag ko ni mo lang, no? Dog. Inig sugot na niya ni mo rong abiuna. Nindot kayo kung tambag ni mo. Bughaan na yun siya. Turja ka. Aron di na siya makigbuwag ni mo. Ano ba? Ano dambae na yun. Mauna. Mau ba? Pidap. Dakuan ba ni mo? Punanak. Ay, no. Niyog yung naong na ng Lorena kung maigos imuha. Salamat kay day Lorena ha. Kay gisugot na gid ko nimo. Gusto na kong mahimutang og usa ka relasyon Terso. O dako makagusto na ako. Mao nga gisugot na lang ta ka. Bahala lagwa ko'y gusto nimo eh. Makaton ka na sa pagmahal ako day. Kay matuod gid kong nahigugman nimo. Mahal kay tika. Ugma day ha. Manuri ta ha.
Sige, uyab naman ta. Busa makahimo ka na sa pagdana ko bisag asa ni mo gusto. Isa ni mong nabi, Lorna. First time para man ako ni nakailabot kong babae. Nakakiss kong babae. Meron yung lips. First time ka to. Sigurot ni mo agay! Human ko ma-virgin ng verso, diha na ko mibati o kong mga higugman ako ni ahom ko magkadugo. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ronnie, ginaingon, diligan maayo nga dunay laing babae nga mutipon og puyo sa inyo. Kuyaw nga maibog ka niya. Pagkasa ka sa imong asawa, mao kini ang itabo sa akong kinabuhi nga dili kina ko mahimong may kalimtan. Natapos na gyud ang misa dong. Oh, unya na manggawas day kay dagan pang mga nanimba, manggawas simbahan. Ah, sige. Unsa imong gipangayo sa Ginoo day? Akong gipanghayo sa Ginoo do nga unta. Masundan ang atong anak. Gusto ko nga mamapdos na pag-usap. Manasama gid nga itong gipangayo sa Ginoo day. Dako na guys Junior, busa. Mangayo gitaglaing kamanghuran, di ba? Dako na gyud tinuod. Asa po sugod sa mamang ibili na tong bata kung gamay pa. Unsa man nga naka nga di mo kuyog natog simba. Oh, gusto mong magduwa-duwa sa mga bata po dito. Malingaw ba og duwa? Mao nga gipatanaw na lang nako ni mama. Okay day. Kamay na mga tao nga niya sa simbahan. Kana day. Manggawas na ta din eh. Ah, sige. Tana dong. Yato na di tingaling mamas junior sabay. Kaya wa naman sa mamas ila. Mao gyud. Basin tuwa na si mama sa ato. Nga nagato sa atong anak. Doon naman puntas ato. Oo. Nagi Junior eh. Hariyo. Siya tuod nang migawa sa ato ay nagdagan pa ingon nato. Sugaton yung tanang bata ba? Klaro kaayo. Ma! Uy. Tanaw Dong! na. Mangilos! Sa? Sa? Masulit na. Ang taban ko, hindi mo Astag ning bata oy. Si awan ng bata. Nansa ka oy. Pa. Dagan ka man. Yan. Nas auntie, gilak. Ha? Gilak siya. Uy. Niya ko nung akong manghod nga si auntie niya Raquel. Bitaw nga, nasa auntie din ha. Gilak na sa kagaway ko nun siya siyang bana nga. Badlungon kayo. Doon na ko nun ikabit. Nanagsak ko nun laing uyab yung bana, ma. Hoy Junior. Ba ini ay. Sinuod bitaw na Mura kag dakong mangilos. tao da. Nilos ka ron. Mura sa kagkulit da. Si Lula ni mo. Okay. Nasa turong? O, toa dito, pa, inur. Toa dito, ay, tapagan mo to si auntie taon. Adi na lang mo balik si bana nga. Iyan ako no tong, pabuwagan ko nung mama ko no. Gusto na, gusto na. Gusto na sige ni tabi lagi. Pastilan. Doronita na na. Magdali tag paulis ba? Ayaw pag-atos anang bada mong hanggaw, oy. Buwag eh. Ayaw pakita dito sa inyo. Oh, ma. Buwag eh yun, ha? Buwag eh. Unsa na sa dili tabo, ah? Ngano ni Raquel? Ate, mayong adlaw diha. Kaya Rodi. Mao ba ate? Gusto sa kaday suling. Dili tuod maayo nga siya ang mubias ila saktusan. Ay. Ayaw pagbiya, oy. Dili sa ingon nga, dili ko magpapuyo ni mo dinhi sa amo, ha? Igsuon ba yata? Pero ang ako ba, kung ikaw umubiyas inyo, basig iyang dadon sa inyo ang bayang iyang kabit. Ate Suling, Usam sa lambana mo eh, Raquel. Usa ba? Kagwapa ni mo niya. Nangabit siya? maayo pa ka Kuya Rodi kay igwapahan ka na ako. Pero ang akong bana, wag yun. Maglagot ka ko, baslan man ako siya ba? Mga bitsad ko. Uy, Anak. Raquel, uy Raquel, ayaw biya yun na buhata. Ayaw pagbawas kay dako ka ng sa. Pasag di nga ang Ginoo ang muhatag og gaba sa imong bana. Bitaw nak, batik nag-imong nahuna-hunaan.
Ang sayop sa imong bana ayaw basli og laing sayop. Maugad. Ayaw na day, ha? Gwapa ra ba ka? Haskan dali arabay ni mong makauyab day. Gwapa gud ka. Maayo pa ka kuya kay kopahan ka kanako. Uy, hangyo lang ko ninyo pe. Ate Soling, Kuya Ronnie, mo istar lang una ko, pipila ka adlaw din sa inyo. Ako pa ko ganahin mo tanaw sa taong sa kong banaw eh. Unya unsa man, nagdaan na ba yan na siya pipilan niya kasi ni na Day Soling? Paistara lang una da siya din higpilak adlaw sa inyo. Ikaw daw ron yan sa man. Okay na? Okay kay ko eh. Imo ba nang suon? Sige. Anil sila din ni Esther si Raquel o pipila ka adlaw. Salamat. Salamat inyo ate, kuya. Uy, hala. Si Raquel ang nagawa sa banyo nga. Di kang naligo kung nagtapis ang tuwalya. Ay! Ay! Hala! Tang-tang kitapis ng tuwalya. Ay, nakita niya ubos. Kuya, nakakita ka? Ha? Oo! Kita kayo ko na eh. Uy, kauwaw ba ya, uy? Ito na. Dali sa susa. Kuwan kipunduhan ng kwarto. Lamiya gini Raquel eh. Dong, Junior. Ay, mas mama ni Masuling. Asa mo eh? Kita pa yung itong sawa. Tuwa silang lula po eh. Doon ito yung lula. Sa siyawa ni mo nung eh. Kuyog sila syudad pa. Pasiksil tos mama. Asa na kuyog? Syudad. Inakog silang sidad. Nga oy. Ana mga mama ni mo dong ba? Muadto ko ni nagsyudad no? Magpasiksig na. Si auntie ni mo dong. Asa man? Asa man to? Tos kwarto pa eh. Basa pa kayo. Bago to ligo. Muta lagi tiya pa. O auntie ba? Humot kayo. Mo ba? Sige pa eh. Ito ko gawas ha. Iyay. Maipit mga ano yun pa. Doon ka dito ba? Riko mo ba? Ay, atong si Junior gawas. Kami na lang duha din ni Raquel ang ni Asbay. Pahala na rin. Sudlon ko sa siyang kwarto. Labmiya na pa ni bayan na, uy! Ay! Oh! Kuya Ronnie, ikaw magunimisod sa kong kwarto. Ay, kuya, uy, nag-burless na ba ako, kuya? Huwag ko'y brag panty. Kita na duha ron din ni Asbay, day. Raquel, lamiya gini mo dayo eh. Kuya. Talibi. Di atas kamar dia mangigdat ha. Talibi dayon, Raquel. Anong nangabit ng tao ba na kabus ko ang tao na Sige pa, kuya. Sige pa. Kaya na, kuya, no? Thank you. Tinlap sa ako. Dito na lang ko. Ano niya? Nagsa na lang mo. Kung ano na. Ako sa tabang ng talikod, baby. Talikod. Sige na. Umansa na tabo, sigihan na ko siya og kamang. Diyan na ko siya giunungan sa pagkama. Nagkuha na siya sa iyang bana. Nagbasol na sa iyang mga sa nga to sa asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ginaingon, ang pagsalig kung maguba, lisod ang ikabalik pa. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mayong gabi ninyo, Noy, Nang. Maayong gabi isab ni mo, Melvin. Kaning Nang, Noy. Kuyog na ko nga kong ginikanan o igsuon. Kay mamay na minipay. Karon ito, Melvin? Ugma ba unta to pay? Pero mularga man sa Mindanao nga akong papagod. Kay may pati manon dito yuta. Uy, yuta, anday mo, Melvin. Gamay ra gud, Noy. Sama kagamay sa kakaang. Papa, sa duwi. Ay, joke naman tong ako pay. Ay, Ano ka diha? ikaw nas ato. Wa na atong mga anak. Gidagit na mas iyang banak. Ana mang ginang ninyo, maglain mang gina.
Kita na lang duha din, Hido. Kanindot ana, wala makadisturbo na to. Ngano ka diha? Sa diha, oy. Ubo na legahi ni mo. Uy, paita. Uy. Ay, may nuod man ka. Ay, alangan. Feel ni mo. Uy. Mura ka biyag ulit tao. Limot ka nga senior citizen naman tag duha. Senior citizen. Kaya pa man din nato ba? Kaya si mata. Kaya palagi. Palagsaan lang ko. Kaya nakasugod ka din sa amo, ma. Ay, gimingaw ko sa akong anak dong o. Hain mas pay. Diara ko, ma. Uy. Oh, dako naman dahil ng tiyan ni mo, pay. Mapdo siya, ma. Mga 6 kabuan. Uy. Unom ka buwan na di ay sukad mo nakasal? Oo, Ha? ma. Wala kis papa, ma. Taras bay, oy. Hapyod-hapyod siyang manok. Mao ba? Melvin, hatagi ko kwarta bi kay mangumpra ko. Magluto og lamian nga putahe kay naatay bisita. Bisita ba, ore? Nus aman mo uli sa inyo ang imong mamapay. O kung may baho, Melvin, nga naman. Murag, wala naman siya gana nga muli sa inyo. Sagdi na lang ko na, Kuwait. Nabaguhan siguro si mama nga malayo ko nila. O, kung ganahan siya nga, pero may makakita nimo, mas mayo tingali nga, inig panganak nimo, ano yan na siya puyo? Di mahimo, eh. Ano man? Kisa may mati man ni Papa. O, silang duwa ang mupuyo din sa ato. Dili ko, Melvin. Mas may nakita lang duha ang magtipon kaysa tipunan ta dinis ako mga ginikanan. O man tay privacy, ana. Kung doon nila ang tao nga mupuyo sa ato. Bisag ako pa sila mga ginikanan, dili ko musugot. Pay, Aray, sakit na sa kuntian, mga anak na tingali ko. Oh, labas, Melvin, ay trabaho. Oh, sakit na gid siya. Mga anak na gid ko. Hala, saan ni kawas sa kuperta? Maginay kong kinda. Agay, na! Pastilan. Nanganak ka pa'y nga ikaw rang usa din hisinyo. Isa may iputol sa puso sa among apo. Midwife sa Sintipa. Pastilan ba yung taon? Uy, sa bahay na ka nanganak, day. Wa na malimpyo yung imo o maayong. Pay! Pay! Huwag mo ka manawag sa akong cellphone. Di naman daw panawag ko eh. Nikawas naman si baby. Pay, di sa dayon sundan ninyos baby, ha? Oh, ano musulti man ka anak? Oh, alangan. Angay bihagyod nga, tagduha o tulo ka tuig ang gintang siyang pagpanganak do. Badya ka ano sa kabait pugan man imong gana nila? Kanapa, dagan na tag-apo? Ilam dia, oy. Murasag ikay magmabdos da. Yanor ka musulti, anak. Pable! Pay! May anak na ta, Melvin. Nga di ka nga pirmi naman kang hubog mo uli. Sorry, Pay. Sorry? Wa ko ito, kinagsakit ang atong anak. Wa pagit ka. Panyagnaak ka, magsikagyaw-yaw tungod sa kahubog ni mo. Sorry na, Rogi. Hindi na mausap, Pay. Pero buyag na sa kong apo. Himsog, oy. Nag-breastfeed man ko niya, ma. Uy, mas laping maayo, pay. Tanpahain man des, Melvin. Ay, ni sorry. Duwag basket ay. Oh, okay ra na. Exercise man pod na. Ikaw, pay, angay sa kang mag-exercise, oy. Ang pingi imong lawas na di ka mudako kay kuyaw mailisan ka na si mong banaday. Na, huwag ko'y tayo mag-exercise, maumi. Kana ding matugang akong apo di ay. Da, kapoy nag-exercise, ma. Na, mutambok ka gani. Mangita yung nagdaots, Melvin. Da, bahala siya, uy. Pay, huwag pa gila mahumanong tutoy si Bibi. Huwag pa mo undang. Huwag pa ninatagbaw siyang pagtutoy. Humanong tutoy ni Bibi ba? Ako na sad ha? Pinabang na ka diha? Oo, yo. Ba't siya sa gupay? Huwag na kay angay mo inom og gatas, Melvin. Tigurang mo ka. Tigawang niya. Sa pagani atong anak, tigawang na ko. Ay, Bibi, gusto nang tutoy ni Mama ha? Ako na sa'yo mo tutoy.
Oh, nakikita si naman. Nihunong itag tutoy ang bata. Yes. Thank you, Bibi. Ibutang nas Bibi pay. Talag diri. Sabak ko na, Bibi. Sa kanangan. Isupi. Ako pa. What's up? Limpyon sa nako akong tutoy. Limpyo, anak ni. Gatas nadagamay da. Ya. Kanang tubusa, ha? Kanang laki, ha? Mag-uig naman next week si baby. Naunsa man yung tao mo sa papa mo eh. Kung wak mo matiguang, wak mo nakingun ini. Na magkalagot na sa papa ni mo eh. Palabihon ang yang manok kay nako. Anhilang ko po sa inyo. Sorry, pay. Hubog na sad ko. Oh. Nikis na kong bana ni Pai. Maho magkalumboy pa yun, eh. Ay. Thank you, Pai. I love you. Ayabag lagi ka? Upog na sad ka? Wak ka makailalang gigakos ni mo kinsa na? Kinsa siya? Si mama na! Milvin, ang sanag imong gitrapos imong naong? Panyo! Panyo! Hanggaw sa naong ni mo, panty na! Mga panahagaw, ang ka matagpaw na ako, ha? Namabahay pag yung ka, panty na! May babae si Melvin. Gitrapo pas iyang naong ang panty ini. Gitake out pang panty sa kabila. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sarah, ginaingon, ipakaingon ko og ikaw na ang lalaki nga para nako. Apan sakit. Sakit kaayo sa kundughan, kay dili naman mahitabo nga ikaw ako pang maangkon. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Igo na kining nakumpra ko nga para sud-ano namo. Nya po'y 7 ka kilong bugas. Murag maglisod man ko inig dada. Nya para ba ista nga 1 ka kilo og karnis baboy manok. Isakay ko na lang ni tricycle eh. Nya mangita kog standby sa eskinas amo aron makabitbit ining akong dang bugas. Nantinang! Marlon! Ay, Nang! Puro ka naglisod taon nagdaan na imong pamali taon eh. Dili mo ragdong naglisod gyud. Sagdi lang agwan tahon ko na lang ni. Kadang tabangan ti kagdaanan no be. May tuyo pud ko dito, may tuyo pud ko dimo. Ha? Oy, kun bahin man sa kong anak ang buot mong pangumustahon dong og imong tuyo. Kun okay na ba siya karon sukad mo siya gibuwagan. Ingnon ta ka dong. Hangtod karon nagsige pa siya kaguol tungod sa inyong panagbuwag. Ay, ito bangal ti ka pasakay na tricycle no be. Ay, ayaw na. Madara man ni nakog ako ra. Salamat na lang kaayo. Naunsa mong ko di magit mawasa ko muna si Marlon. Ay, Diyos ko, nabangit taong ko aron. Hingpit ko na nga malimtad ang lalaki nga akong gimahal. Tabangi ko, Diyos ko. Si Nanay Tinang, ni Ana tayo. Huwag ka magpakuyog na ko sa merkado na. Uy, daghan makagikumpra di ay para konsumo. Ay, naikan man ako pamalit. May rasab, oy, ngawa ka mo uban ako. Aron, dili mo samot nagkasakit ang imong dughan. Oh, ha? Say, buti may ipasabot na. Unsa? Unsa? Oo, kananay. Karon nga nasayod ko nga nagbuwag na dahil sila si Sarah ug Marlon. Pabalik ko pa panguyab niya, nay. Basin iya kong sugton. Alvin, anak. Ayaw na lang ipamugos pa ang imong kaugalingon sa babae nga way gusto nimo. Nay, mamasin lang ko. Basin po kami dahil magagitaganas kay Tasan nga magkadayon. Kaya nagbuwag naman sa si Marlon. Oh, sige. Maumang kay gusto nimo. Bahala ka. Apan kinila ikasulti ko ha. Ang babae kung way gusto nimo. Bisag mag-unsa ka pa dili ka giniya sugton. Sige, buhata. Basta kay gitambagan ta ka nga ayaw pamugos sa way gusto nimo. Nay, nakagusto siya na ako. Apan may babae na siya nga napamabdusan. Busa, pugsod ko akong kaugalingon nga makalimot niya. Ay,
Ako pa nimo nak, no? Kanas Alvin ay, dako man gud na gusto nimo ba? Pasig manguya pa din nagbalik nimo kung masayod na siyang wa na mos Marlon. Mao sa ginay plano nako nay. Si Alvin na lang akong sugton kung manguyab siya nako. Kana kun makadawat sa siya nga di nako virgin. Nak, ang lalaki nga mahigugma, dili niya igsapayan ang tanan, kung dili naman kiniputli nga iyang maangkon. Ang importante nga nahigugma siya. Sporting man. Ay, mamisita kung Sara, nay. Ay, nahala, sige anak. Ay, dili ka naman gid kahapapugong. Iampo ko na lang nga matuman ang imong gipangandoy nga maangkon ang iyang gugma. Salamat, nay. Sige, aran ako. Ay, nahibaw ko nga dili mo gid maangkon ang gugma ni Sara, anak. Ako'y naluoy nimo. Ako'y naluoy nimo, anak. Salamat taon, day Sara. Nagisugot ko nimo. Takkan ko salamat. Mamasin lang ko Alvin nga diha sa imong giliran. Malimtan ko ang lalaki nga akong gimahal o gihigugma. Uray, buhaton kong tanan, day. Buhaton ginan ako. Kuan, nga malimtan mo ang imong kagapon. Uban niya itong Marlon. Buhaton kong tanan, day. Oh, Alvin, motel man ning gihunungan sa gisakyan tang taxi. O, day. Kaning gusto unta ko nga imo kong hatagan sa lawas ng kalipay, day. Uy. Kung musugot ka, apan kung dili, di isal ko mamugos. Sayod ko nga nahigugma kagid nako. Busa sige. Ihatag ko ang gusto mong mahitabo. Salamat. Taxi driver. Ngayon mo pliti, dawata. Day, tara, day. Manawag kita. Love you, Sarah. Mili kayo man ka. Naghihag kanta ka. Ayaw na pag lips to lips na ako kay way lami. Wabaya ko'y kukmani mo. Gusto ko diretsyo na lang aron mahuman. Sige. Alibi. Mabuunta na imong panty, ma'am. Wow. Usuka, eh. Kana, mas may pagkanaan mong buhaton. Magkilo. Buhaton na imong brief, ha? Kadako ka din yung imo. Ano kataas? Sa Alvin ka diyan sa di na baya ko virgin, ha? Dako lang baya ni kamay ang imo kaysa kang Marlon. Balag may mga laki nga nagkaagin na nimo. Kini, day. Marlon may uyab na ko, si Alvin. Uy ka na po taon, Sarah. Buwag naman sa kupiyab. Ang gitaban siya ng laki. Tinuod ka? Basig atik na sa dang imo, ha? Di lagi. Sakto na ko, be. Aron ka mo to. Uyab ang kita. Ilikayan natin ka, kaya ngita ko glain, pero karon padayon na to itong relasyon. Sumayang pagkasal ta. Sa labing madaling panahon. Marlon, ang tinuod ba yan, no? Ikaw gid ang akong gihigog mahangtod karon. Sige, ipadayon ta atong relasyon. Mahal ta ka, anak ko pakasal nimo. Buwagan ako si Alvin. Ay, naunsa ka man in town, oy nak. Gisugot mo pagbalik si Marlon. Nga uyab naman mo sa Alvin. Ug mamay naman ganito yung taon ni mo sunod si Mana. Nay, uy, si Marlon ang akong gihigugma. Ug nasuta ko nga, uwa siya magbakag. Kay mamay nasad baya siya. Si Alvin, balibara lang to nako siya. Si Marlon ang akong gustong pakastan ay. Siya. Sara? Hoy, time para good bit. Taod naman kung makabantay ni mo mura kang permeng kasukaon. Ambot ani nay, uy. Pero may maghilab ang akong kuto-kuto. Sara. Nay? Dili ka nga. Mabdos ka? Unsa? Ako? Mabdos? Sara. Mauna. Dito ko gikan sa doktor. Og mabdos ko. Mabdos ko sa anak ni Alvin. Busa. Adto na lang ko magpakasal niya. Bahala og wa ko'y gusto niya. Siya ang akong pagkaslan kay siya ang amahan ining bata gani sa kuntian. Sara! Kahit may magdayon sa lalaki nga mao'y matuod kung gimahal o gihigugma, laing laki ang akong nabana, ang lalaki nga wa ko'y gusto, apan mo'y amahan sa bata nga akong gisabak. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama.
Ako si Ellen, kinaingon. Kaniadto uso ang martyr nga asawa pero karon hilig na. Oni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kinsa ning nag-text ni mo, Nestor? Client na namo, Ellen. Client? Mo text og adlaw dako? Ha? Client ninyo? O imong kabit? Anong dili man kamuto, Ellen? Client lagi na namo. Ingon ini ka sweet ang inyong client di ay. Mo text og love baya ta ka, Nestor. Ingon ani? Ha? Abay ko sa Lord, Bakakon! Bakakon ka? Dili ko na ihatag nimo. Ebidensya nis imong kalimbungan, Nestor. Kapila naman ang babae ni Nestor, Ellen, ha? Murag, kaduka naman, ha? May last chance pa kong gihatag niya pa. Iya pa ganing usbon. Balag po'y anak kong prisuhan. Makabaos lang ko niya sa iyang pagluib na ko. Iyo. Pasagdi na siya. Pasagdi. Sumayo ng buwagan lang ni Mus Nestor kaysa mo patay ka pa, Ellen. May anak mo. Sa'y may tabos, apo kong mapriso ka. Noonaan ang mayo, Ellen. Gigutom ko dahi. Mukhaon ako. Kaon niya. Di mga ka magpahungit. Dungan ta? Human ako. Si Dodong. Human na. Kaon na lang diha. Naanad nami nga dili ka musaw na mo kaon. Unsa kung buhaton o rumaulian kining kasuko sa kong asawa. Unsa man. Dada sila sa dapit nga kaniadto nimong dadaan nila. Sa dagat. Kada Domingo, mga ligo mig dagat. By Ariel. Naaram day na. Buhata na. Hatagi sa imong oras ang imong asawa ug anak. Salamat sa imong paghatag og ideya nako. By Ariel. Mao pasab kini ang imong gibuhat. Maong hangtod karon. Wa pa ka masakpi sa imong bisyo. Yes, ngita man kagsamok pa inis, oy. Patambag ka niya. Pagano nimong sibilyan, unsa man ka, oy? Ninuod man ka. Sorry, bay. Sorry. Sorry kayo. Unsay dagat? Mga ligo tas dagat Ug mapon. Kay Domingo man. Mao ba? Milagro. Nga naman. Wa mo'y dates imong kabit? Day, ayun na ko balik-balik ka Dugay naman to. Dugay na bitaw. Pero kaduha na nimo gibuhat. Imong kahatagan ko ni mong last chance. Bitaw. Ay gyud nagkalimti. Last chance na jud na. Isa na ko ni mo, Ellen. Dili og dili na gyud kong usab ining kong ibuhat. Di na ko usbon akong papakasa diyan nimo. Si Dudong, ako sultihan ha. Nga mga ligo tayo dagat o bapon. Dudong, ayaw palayo ha, kay mag-anda mo sa tong pagkaon. Ako lang bantay ni Dudong, day. Nga naligo. Oh. Kamusta pa ka ko niya pamapasaylo? Uy, hala. Murag si Dudong nagkapakapa. Daliw na ko siya. Dudong! Dudong! Up! Dudong! Dudong na ha! Dudong na lang, Dudong! Bantay na! Up! Up! Ay, mas Dudong! Huwag na ko siya makita! Dudong! Dudong! Masahong ko! Up! Dudong! Dudong! Anak! Kain ka! Dudong! Salamat. Salamat kinaluwas di mo si Dudong. Mama. Luwas ka, anak. Ayun, paghila ka. Luwas ka na. Ayaw halang may papa, Huwag ka pasagdis ginuunak. Naluwas na gid ka. O, Dudong. Inen. Biyain na lang mi dinhi. Nakatog naman as Dudong. Tuparan ako siya. Unsa? Di na ko bias, Dudong. Ako siyang tuparan sa pagkatuhog. Niya ako. Asa mo ko higda? Diri ko. Tupad ta. Sa? Dali. Sa pa, Nestor? Pagbiya. Magtupad ang tuhog. Higda, si Dudong.
Dili ko. Very good. Ay! Buhi iko. Nasa ayaw ko kaksaw. Pingaw na ko na mo tayo, Ellen. Buhi iko. Pingaw na ko na mo tayo. Eh, pasiguro ka pagputin. Hindi siya makamata. Ako ni mo, Ellen. Uy, Pingaw na kayo mo iko ba? Na-stress. Uy, iko ko. Mayo kay, ni anak ka ba, Nestor? Galing na ra nga nangita mo ang usas sa mga bisita ni boss. Kaya ko mo. Kisa mo na siya, boy? DC ko no ang yang pangon. DC? Oh, nagkita na kita pagbalik, Nas. Ikaw? Uy, kano sa ka lang nabalik din sa Pilipinas, DC? Last week lang. The good news, divorced na ko. I'm free and single again, Nas. Miss mo. Miss na ka. Narki sa Pinoy. Sundan ng taxi daw ha. Sundi ko. Eh, ma'am. Huwag isa ini ha. Ay kog iamong. Lagi daw. Dili ko. Isod ang taxi. Anong motel? 3 hours now. Wa pa sila magawasan ng kwarto. Oh, ma'am. Ay lang pangitag samok ha. Please lang. Makalao mo, sir. Gusto lang ako nga makasaksi mo sa kumpana nga nagdas iyang kapit din sa motel. Oh, relax lang, mama. Aboy, sige na. Insert ang yawin ni mo lawak. Ay gadlock. Ay kablaka. Ikaw di ang kapit sa kumpana? Ikaw di ay Daisy? Ay, Ellen! Uy, iko. Nay, babag dili mi niyo videohan, please. Videohe! Nga na maawaw mo! Videohe! No! Uy, buwisi! Buwisi! Videohe ninyo! Buwisi, please lang! Pahuwan mo ang pingan! Huwag mo hatag importansya ang last chance akong gihatag ni mo! Yun na mo duha! Ayaw, ma'am! Ayaw ka ng blazer! Ayaw, ma'am! Ma'am! Mamili tayo! Diha-diha dayo namatay si Nestor o si Daisy. Wa ko makapugong sa akong kalabot. Passion of crime ang akong gibuhat. Priso gid. Auto mga listeners, atong pala may drama compilation part 64. Kuna ko no, sa katong nag-comment sa ato, salamat jud kayo nga isa jud mo sa nakapadasig sa ato pag-edit, no. Dasig jud ta kay na giubanan jud ko ninyo sa ato ang drama nga pirmi mo gasunod. O pasalamat ba usab si Oscar Abayedog, salamat kay bro. Shout out sa imong misis dia, Jojo Bona. Salamat kayo. Kang Analisti, salamat. Wiyet Lidra, salamat kayo. Ug kang Ma'am Lisa Adwan, salamat kay Ma'am. Ug kang Birna Siroy, salamat po kayo. Hilin Basil, salamat kayo. Susit Palmiros, salamat Ma'am. Bika, salamat Bika. Joker kayo ng imong comment diri. Makatawa jud tanaw. Kang Brian Ortigal, salamat kayo. Lina Buna, salamat. Janice, kang Ma'am Janice Amora, salamat kay Ma'am sa pag-comment nimo. Amping-amping dia Ma'am. O kang Musing Love Remix na makalingaw kaayo iyang comment kay nagbangag og saging ang byudo. O atang-atangi atong part 65 mga listeners no. O gusto na ko sa paghangyo mga listeners nga katong mga mugbo lag ads mga listeners. Pwede lang dili lang yung skip ads no. Ug usbo na ko daghan king salamat.